lingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat. Mao na istorya niadtong karang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata. Digo, kay buutan ka mga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man ang hatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuhod og nagamigo ang tangaw sorry mata o kang buutang bata. O kunya pag yun? Oh, uy, kisa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat! Ang buwan na bata, malipay ng gulang. Ang buwan na bata, hinanirin ang ba. Hello, babala! Kumusta ka mo tanan niya sa kita sa lain sang asoy nato nga sinuwat ni Kuya Jojo Alegre bro dapat sa dili pa mga bata mga kasama. Pangubustahon ako ang tanan nato makaisunan karon nga na silang tagsa-tagsa kapanimay sa Kabisayan og Mindanao. Labi na gyud sa Luzon nga namati na sad nato karon. Anian sa kita sa lain akong aso ninyo mga bata mga kasama. Ako ni Kiuluhan og Maria Kirat. Okay, Maria Kirat ha. Dili sa to lahi tong Maria Picat. Kay si Princess man to sa IFM to siya. O karon ania si Maria Kirat. Kaya apat sa dili pa ato sa pangustahon ni mga tao nga kanunay gyud namati nato kayo karon Sir Epe. Lami Sir Epe. Kumusta ka diha Sir Epe? Ang ato ang maayo muluto og lechon diha sa may Upper Yati. Kumusta ka diha Sir Epe? Sa tanan mong mga tao diha kumusta ka? Unya sa tanan natong mga kaigsuonan nga namati na to karon labi na gyud sa mga tao ni former Kapitan Jun Ramos. Kumusta ka diha Kap ang buhat ni sa imong Miguel Forial Fertilizer labi na gyud ni Dudong Dax diha og di Inday Danica og sa tanan niyang mga anak. Kumusta ka mo tanan katong gikan sa Amerika? Og sa tanan natong mga kaigsuonan kumusta? O sa tanan natong kaigsuonan nga nagkaon karon sa ilahang tagsa-tagsa katalad kananan. Okay lingkod pahimutang mo kay muasoy nako. Ato ning asoy ako ning ipadayon, di pa ipadayon, sugdan ako akong asoy. Kuya Jojo sa doy. Dili padayon Kuya Jojo. Sugdan ta ang akong bagong asoy kaninyo nga sinuwat ni Kuya Jojo Alegre Boron. O ana pagsuwat kuya, ayo ipadayon. Ingna sugdan ko ang akong asoy kaninyo nga sinuwat ni Jojo Alegre Boron. Okay. Bawni, usa ka barangay sa norte nagpuyo ang magtiayong Danilo ug Maria. Doon na sila ay usa ka anak nga lalaki. Pobre kaayo si Danilo ug Maria. Ug usa ni anak adlaw mga bata mga kasama dunay recruiter nga bayot nga niabot sa ilang dapit. Ig-agaw ni Maria. O gihaylo si Maria nga patrabahoon sa laing nasod. Ug tuod man isugot si Maria tungod sa ilang kapobre. Wa pa ituing mga bata na uli sa Maria nga puwerte na taong daot-taong kirat pagyud ang mata. Ngano kahano? Yay ka. Okay mga bata, ani ang unang adlaw sa akong asoy kaninyo nga naguluhan, si Maria Kirat. Tungod di mong bayuta ka. Ikay nagkaingon nga nung naingon ini ang imo igagaw. Si Maria. Ang kuloy. Ikaw naman ko nitabang ninyo ko. Aron mahawasan mo sa kalisod. Mahawas. Ha? Tarawag ko sa reklamo sa iyang iya ang bayuta ka. Puwerteng daot ka. Ngurag mo sakiton. Nga kirat magmata. Wala ang kuloy. Mataw ko sana kuloy. Tya, Maria. Unsa gid tabon nimo sa kanadat niya, ha? Uy, Maria. Sutian bili. Nausa man day ka. Ganong naingon ka maday ini day. Away nako. Maria! Maria! Hoy! Ala, uy. Mura ba natulalan si Tia Maria, uy. Tawa na din, Ug ayaw nagpakita na ko, ha?
Kay di nga rin ikaw magkapugong. Mahinay kanta kang bayuta ka. Oo, okol. Galay sa akong ginawa. Nalay po. Nasaba ba mga iro? Uy. Maria? Maria? Di nasawa na ko. Wala man na istupad ako. Kaya nagihi. Di, tumulaw ba yan? Ay, subo sa lawas. Bubangon ko. Maria? Day! Maria! Huwag madali sala. Sa kusina ko sa bagyo. Kaya nagtuwa nito. Tumulaw ito eh. Ay, taginitin uwan din sa bukid eh. Ba't yan tulawa? Tao din sa kusina. Sa banyo. Maria! Maria! Nasa din sa banyo. Ay, din si Maria. Wa man dito sa lantay si Nanay Maria. Uy, wa ba sa dito sa likod sa bae? Wa sa diha sa payag-payag. Hain man itong imong inahandong. Butay oy. Oo nya. Asa man nato siya pangitaon ni Tay. Kadlaw naman kayo. Ay, Nayo, mingaw na king palibot. hain man yung kanto si nanay ni mo eh. Tay, balik lang tas bahay oy. Katugon pa kay ko. Sige lang ko. Ulit na dito. Ako lang mo padayog pangita sa imong inahan. Sige Tay. Ay, duka na oy. Hain baka na si Maria, uy. Tay! Oh! Doon na lagi tao sa lawak ni Nanay Maria. Ngayon na, tanawa. Ha? Hawa Tay na. Kita ka? Uy. Kinsa nang babaeng nagtalikod niya? Nanudlay siyang buhok. Uy, si nanay ni mo. Maria! La! Si Nanay Tudla Tay. Uy, naamalagi na siya sa among lawak. Ay, wa mang kay klaro tayo ay. Klaro ha? Sir, klaro. Ingon ka kay was na sabay. Sa inyong lawak. Unya, nga nung naamlagyan siya diya sa inyong lawak lagi. Nao? Makita mo natin sa bintana o na, nod light magina. Ka-imposible ba, anak eh? Wala lagi siya sa among lawak. Pero karong, maarang man na siya diha. Day, dadi magagikan oy nga pwede man namo pangita di mo oy. Nangita mi nimo dinhi og sa gawa sa bahay. Maria. Uy, wa makutubag ka. Tuog naman lang. Ay, di ka makarasagikan oy. Ay, yun na, nagkalapok mo ng iyang tiil. Di ba nasigikan nga nagkalapok mo na siya? Maria, day, nagluto na di ay ka. Oo, dong. Balit pa yung mga asawa na ko. Wala ba na magluya? Ay, sige na. Pangaon na mo. Oh. Ay, Maria, di ka mukhaon. Tay. Tubag ka. Di balik magsul sa among lawak. Tay, unsa ka ni sad ana to tay? Dali. Kauna. Magdungan lang tayo. Magdungan taglakaw. Iyan to ka sa eskwelahan ninyo. Ra! Kaunot do day, ang init no. Kisa naglutuan ni tay. Nanay ni mo. Ikaw na. Ha! Lamian ni tay oy. Unsa ni? Karning baboy ni. Maray, panako lang tilaway. Huwag mo sa kutubagang nanay ni mo. Tay. Naunsa din ang mata ni nanay. Na, Ngunong nakirat mo na siya, tay Danilo. ay bawdak. Di masan siya masunti na kung naunsa na siya.
Ulig sa'yo, ha? Ay na pagbiwa din sa eskwelahan kasi nanay ni mo, water kauban. Oh, tay, Danilo! Iyo na. Ngano nagtapok mo ng mga tao dahil sa ulahan? Nagtapok na. Ngano mo na? Tay, nga no, mana? Uy. Hala. Uy, luya, ikaw ka na niya. Uy. Unsa ko tulong? Tay, gibal-bal ko na tay, Danilo! Unsa? Uyay. Sus, banyak magkapahak sa liog. Sus, Nagtrabiha. Tay, Uya, Diya ka lang dong. kuyog lang ko! Nagdool din eh. Ba't tayo itong bisikleta na to? Grabe, suara daw. Watas-watas sa tiyaray. Uy, ginuo ko. Kaluod ba yan tanaw na na? Uy, saan maglasihas man na nagbal-bal, anak? Ay, di lang ko magdugay, ha? Nahibaw ka na, bago pa lang na uli si Maria niya. At kimanunon pa kaayo. Da, maogyod ka. Human ko ni mo itahan, uli ka dayon. Ay, ayaw gud anak, gud. Sabot lang gud una ron. Oo, lagi, nakasapot man ko. Pero maayo na siya ha. Ari ka tuwag sa bahay. Bisan usa lang kagabi. Oo, lagi. Sige, tuloy mo. Ayaw, una, good. Ha? Kapit una ka diyon. Ha? Sige na pa. Upa ko matagbaw. Uy, Ay, lagod biragod na Daria. Kaita na yan, ah. Wali matagpaw ko na. Di tagad utang gusto mo pa ulit ko, pero ay, hindi na madao eh. Gusto na kayo. Si Maria na akong asawa, mangita niya ito na ko. Nahibong niya ganong naggabian ko. Kaita. Di man tato na ako si Yusuhon bayhana eh. Tambal man unta to sa kauhaw kay nilarga akong asawa. Pero naunsan manuo ni eh. Pagkapaita. Sugamak noon ko. Sa akong nalami sa nang bayhana god. Doon na ko sa bahay. Ay, magdakalo ko tayo ko sa bahay. Kaya basi na tuwag na sila. Kapit pa rin mas dosis itong gabi eh. Abli mong bintana sa lawak. Pagsigar pag among lawak ni Maria. O ba na siya matuog? Ay, nagpahabot nga na siya na ako. Sa likod nagkumbuagi. May masa ko. Masa mo to? Tapi kanit niya makibintana gikan sa sud sa among lawak ni Maria. O maganda ko maklarog unsa dito na. Pero doon lagi may ambak tayong sa gawas. Ay, tingalik iring lang to eh. Ay, madali ko. Mientras wala pa makabantay si Maria nga niyan ako. Moto ko stabay sa likod sa bahay. Magdali ko. Ay, may kinakatuog na si Junior. Doon ko sa among lawak. Musod ako. Day, Maria? Day? O mas Maria din sa among lawak. Hain, masagka dito siya. Lusay! Taman! Sa oras ka nagkita kong Maria. Huwag magnako makita eh. Hain naman sa kanibayhana. Hingun ining orasa. Nawaam sa to siya. Itong gabi igod. Ay, magpaabot ko ni Maria din sa mulawak. Ito ko siyang mabalik. Sira, kaya ba nagkagubot ng aming mga silingan? Ganun magkaroon, magawas ko. Asawang tulog, gibalbal. Oo, di gino.
Tuwa nga ito mga kauban nga mga laki. Ang masilingan, gipangityan lang nagbalbal sa sawa yung turo. Unsa? Oh, nakita yung turo ang itsura sa nagbalbal sa sawa. Nilaan kayo nagway. Kaso kila, o gituhuan nga usa ka ungo ang nagbalbal sa sawa yung turo. Ungo! Uy, hindi ko makatuos ako na dungog ko. Ungo. Tunay ungo din sa among dapit. Danilo. Ay! Agay! Oh! Di kagikan, Danilo. Maria, dito sa bikas sa eskina. Kay doon ako rin ungo. Oh. Maria, oy! Kadit lang! Din ka magikan, oy! Ano nawa ka madinis bay? Maria! Tumag ako, oy! Din ka! Maria? Uy! Nagtalapok na sa nang imo mga tiil. Matog na ko. Ayaw ko sa muka. Maria. Eh, ito na. Bisuda siya sa among lawak. Di makanisyagikan. Nagkalapok na sa nagyang mga tiil. Ito ah. Bisuda sa among lawak. Mihigda las kapting. Nagkalapok pang mga tiil. Kay Danilo, lamias tong ano eh. Pirmi mong karne. Oy, senyor. Ay palabi na ha. Kaon sa utan nun, oy. Kaugutan. Unya be, wa may mga gulay nga giluto si Nanay Maria be. Makining Maria, pagluto sa niyag utan dayo eh. Pila na magkaadlaw nga sigil tagkaog karne. Paglutog imo kung gusto ka. Hala. Hala ka, Tay Danilo. Nasuko si Nanay Maria. Silong di ay. Pagdali na diha kay manlakaw na ta. Aw! Asa ganito, Tatay Danilo? Lungsod ka. Na ako'y paliton. Magabihan ko sa pag-upauli ni ha. Kung ayaw paglangan o ulit ikaskwilahan. Kasi nanay ni mo. Ay, maayo naman ko na si Nanay Maria, Tay God. Bisa na. Siya lang usad din sa bahay, God. Oo, Tay Danilo. Tay Danilo, ganina ba? Sa din naligo ko. Nga naman. Nakita lagi na ko si Nanay Maria sa kusina nga. Kalit ka ni Tuwad. Usay ni tuwag. Lagi, Tay! Lagi! Naibuang bitaw ko. Kalit siyang Tuwad. Unya, nisulirap ang iyang mga mata. Kirat na ang tanas siya. Ba ni mo ay. Madunggang nga galing nanay ni mo. Ikaw lang. Lagi, Tay! Naibuang bitaw ko. Na, tinuod na akong gisulak, diba? Nituwad si Nanay. Unya, nisulirap ang mga mata. Unya, nibarog. Unya, balik og kirat ang iyang mga mata. Ha? Usa pa rin na nilo. Dunay umos yung napit. O lagi Bertolio. Kita yung toro ay nagibalbal yung asawa nga buros. Usa, pita, mabdos pa yun. O lagi bro. Ay. Toro god, murag wakas may pangisip bro. Mas kamatayon siyang asawa o anak. Kigigilak. Yan, nanganti pagkirga, pagkitaon, gagkuno na ya ang ungo nga nagbalbal siyang asawa. Paita. Kana kung makita niya. Kisakor bag ni Bawaan pa na nilo. Katang mga umo. Liso na pagkitaon, uy. Mas, kita mo igbantayan na nila. Mau ba pre? Mora. Di aram mo di ka din hinag-inom animala ka? Uy, Daria. Uy, kinsabli siya pa na nilo, ha? Ah. Kanimal mo di ka. Ay, Bertolio, kinagkuhan. Yay ka! Ibo ni babae pa na nilo, ha? Ibo ni kabit. Bertolio! Paano niya apas mang ganito, eh? Sakpanon ko sa akong kumparing istoryo. Sa labot ako, ha? Nabuha ka, Daria. Di ka na ako dumugbuang? Waon! Kalit na malang pangagis dito sa video kaya. Dahil ba, huwag ka ba katos Bertolio, parintito sa akong asawa? Parinti man di ay. Bibi na ako igsuon. Unsa ka? Parinti ka ako! Unsa ko ka? Kung sa labot ako igagaw. O, Daria,
Naglagot ba kun mo ha? Kahapon ako napaabot imong ariun kun mo sa bay, pero wa ka mo abot. Unya naabtan ti ka nag-inom ra gid ka dito sa video kihan. Kaya ano? Nangita mo dito og bag-ong mabiktima? Sa? Kaya naman, napulaan ka na nako Danilo. Naon sa man taon ka eh. Yo gani magsulti sa mga na oy. Wa gyud na sa kung una-una. Sama! Baka ako nimo. Hmm. Kabantay ba ako ha? Doon ay duha ka batan ang babae sa atbang, sa pikas lamisa. Klaro kayo nga inyo to kasabot sa imong kumpare. Taka man ka eh. Ho? Mao na giniti man iha Danilo. Kung mangita ka pagkaniglain, mawad-an ka ginugyag kalipay. Ha? Potlon ko ginang imo Danilo. Darya. Kabla ka na pala Danilo. Kasabuti ko ako pa. Susasa po sa ko. Ito niyo. Parehas ko ito lalaki ko. Ako imigo sa una. Ayaw ko magsaba. Kasabot ko sa mistasyon. Pero hangyo lang ko. Ayaw ipasakom sa uban ng mga parinte. Ay pinasin mo asawa kahit naaliso na. Pre. Ayaw saman. Di mo sa tagay. Sa unsip mas gabi. Tabi na sa tindahan ako. Pwede sad pre. Salamat kasi mo pagsabot ha. Basta pre Danilo ayaw ipasakom sa imong asawa. Walang ginahangyo na ko niyo pre. Huwag tambag na ko pre. Mas mayo pag palayo na katupihan na pre. Ha? Una, Ito niyo. Lisuto pre na. Lain itong bayana na. Basto itong bayana pre. Pag sugot mo itong natiyanay pre. Oh, pre. Okay na. Gusto mo nagpingot hindi ka nagpit-pit yung flashlight? Oh, mayong gabi ninyo. Uy, Kap, ikaw din na. May gabi ka. Oy, nag-inom mong duha. Oo, Kap. Nakatuog lang gud ka. Kap, ay asa din mo sa mga tanong ng perte, mo yung naghada ka pa. Dahil mo kong kumpara sa nakawayan, so na, magakay. Kahit ito mo hinapay flashlight, asa din mo ka ba? Bibitaw, Kap. Saan na ninyo mga bagakay nga alinis kag tumoy? Nagpatrolya mi sa atong mga barangay tanod sa Ungo. Aha. Usa! Oy, Kap. Tinuod gid nga dunay ungo sa atong dapit. Oh, tinuod. Dunay Ungo. Og ingon ining oras sa mga alas 11, hangtod kuno sa alas 3 sa kadlawon, mamiktima ang maong ungo. Og dili kay sa atong dapit siya mamiktima. Lakip na sa laing barangay. Usa? Sige. Di na may magdugay, ha? Magpatrolya pa mi. Og, psst, hoy, kamu ka ba? Paminaw mo, ha? Kamong duha ba? Ala, sige. Panguli na mo. Kaya basin kamuon niya ang magbiktima sa ungo. Kap, ako ni tindahan, Kap. Oh, Nasa likod ng mo bahay, Kap. Limot ko inyong lahingan nga naunsam taong ko, eh. Sige. Hoy, mga talon, sige, tala mo, tala! Pre. Ito niyo. Tinuod gid ay pre nga dunay ungo, pre. Kuyawa na ni pre. Ay, di na ito ituwason pre. Ay, kay si Mrs. Sabang usa sa among lawak pre. Manira. Sige pre, kay si Maria og Junior rabat ng tuwa sa bahay da. Mulakar ko pre. Ay, tao. Pasti lang ka kuya. Ungo. Tuda gid ay ungo sa among dapit. Kuya wana noon ko da. Si Maria og si Junior rabat ng tuwa sa bahay. Magdali ko. Kinalab ka pa uli ko. Sa dili pang alas 12 karong gabi eh. Mayo kay wapay alas 12 na ako sa bahay. Si Maria nakatuog na baka. Sige pa nasuga sa lawak na mo. Magdali kong suod. Mayo kay wade ay lak. Wade ay laki ang pultahan. Wade sa kong suod sa lawak. Si Maria, natuog na siya. Great. Luka na gina ko. Maigdan ako. Mahawak ko sa kong asawa. Taon-taon ako wakahawak niya da. Dahil nano kinihas pagkatuog. Di lang ako tugawon. Matuog na ko.
Tulag gubos gawa. Ano man na saba man? Ang flashlight! Ang flashlight! Ay, wagin nyo! Di nabitan! Nidagan ang gumungo na nabita! Dali! Dali mo, dali! Yung taga barangay. Iwagin na nabita! Dili ko gumungo! Walang gukod nilang Iwagin nyo! Mga silingan! Yan ha. Ganun lang. Mubarak ko sa wak. Maria! Wala sa dalang akong asawa. Pero meron na siyang mawa o ngun ining urasa. Di ano ito din nagtago! Oh, Pagitaan ninyo! Suhiran ninyo palibot! Tagong ungo. Ginuo ko. Wala ba si Maria din sa bahay? Wala ko sundang. Kuhaan ko sa kusina. Dili ano! Uban! Ito! Dila! Dila! Nako, nako. Ibtay! Ibtay yung mata! Nagsigda sa sahog din sa kusina. Pacaya! So, Pacaya! Gusto! Ang esnina. Ginuo ko. Maria! Maria! Maria, ang sarili ng body mo. May samad ang iyang paa. Danog ko siya sa amulawak. Magdali ko. Takbanan ko niya ang samad. Nagkadugo ko na siya. Diya! Diya! Naan ang bayan nagtago ang ungo! Kanang bayan! Asa kang bayan nagtago ang ungo? May ka na mahimutan na ako siya. Yan paa. Tambalan ko yung samad sa paa. Guys! Puna! Guys! Sige! Liputin niyo ng bayan! Liputin! Aron dili makagawa sa ungo ng tago! Magdali mo! Dili ko kunahing baya siya sa kapitan. Ay, Lauro Bayo. Kapag gano ba ni Roy? Gano ni Kap? Ha? Wala! Soy! Bayot! Puyo diya! Puyo! Naan ang tago ang ungo sa inyong bahay! Pagbalag ko na sa Maria. Sige ng agas ang dugo. Magdali ko. Ano mo? Kahap kapoy na kuyawan ako kapoy. Wayaw mo na sa amo kapoy. Okay wa! Ha? Naura kita ka? Narang patak sa dugo na yun? Ha? Padung na sa inyo! Maunaan dihan nagtago ang ungo. Igaling ikaw o bayuta ka! Wala na ko si Magkukaw. Pati ungo eh. Inagwaya ungo ni. Kinsa pa nga diya sa sud, ha? Bayot! Wala kapoy ang kuraw eh. Piluwa kay samad. Wag kapoy. Asa man magpahiwa pa ko. Tunto ka! Sige! Pusasin na bayuta! Sige! Sundan ninyo mga bay! Huwag kalisto mo ha! Ang inyong mga sundang o kawayan nga hait ang tumoy! Ang daman ninyo! Tingaling mapakan mo sa umo! Dada, wala mong dugo ngayong samad. Gano'n ba samad ba ka na siya? Maria? Maria? Danilo? Oo ako. No, sa mga di ka magikan. Gano'n masamad ng paan mo? Ha? Sa paglihok, higda lang ko na. Naan sa day ko. Mabita ng utana ko ni mong naunsa ka. Di ka magikan. Gano'n nasamad man ka. Matug na ko. Maria? Maria, tubagaon ako. Maria! Matug na ko. Kung man siya. Muna, Predadino. Tuwa sa barangay hall si Lauro Bayot. Ay agaw na mo ni Maria. Inagarihan ka daon ng kapitan. Kaya ang ungo ko no, dito paingon sa bay. Tungkol sa patak sa mga dugo. Sa? Pero ang ungo, nakabiktima na sa kuno. Ganyan ka daon dito sa sityo Kalubihan. Ha? Muna, kung dumili ka kita sa dagway sa ungo. Ang asawa sa nabiktima. Sa? Muna, kinad ko no kay dagway. Siga kayong mata. Pero ang mata, kirap ko no. Unsa? Unsa? Mao ka na, Maria. Mao ka din mga pangitabog karon din sa ato dupit. Doon ay usa ka ungo nga nanghasi pirmi din eh. Ug di lang kay din sa atong barangay. Lakip na sa sa laing barangay. Balbalo na ba jud kuno ang biktima? Ang wanay ginawaan ba? At ay kasing-kasing ya doon ay pinakasliog. Muramag.
gisuyop ang dugo sa mga nabiktima. Oh, Kinahanglan mag-amping ita. Ang bintana, kinahanglan doon na ginil padlak ha. Kinahanglan kita na sa yung nabiktima na sa ungo. nganong gitutukan ko nimo, Danilo? Ha? Oh, Maria, eh. Sige, malako-lako. Mato ko sa lungsod. Pirmi ka na lagi nga mo atos lungsod. Ha? Kabantay ko nimo. Pirmi ka na magatuan sa lungsod. Ay, Kasi mga tuwas lang kukuhan ka din, doon na magagipagtrabaho sa ako bang tindahan. Oo ba? Pero hapit naman ito, human ba? Magabian kong paulit din sa tuwa. Pero karon sayo-sayo na kong muli, kaya doon na may ungo. May suna kayo. Oo ba? Anong ingon na naman imong tinutukan ako, Maria? Maria! Uy! Asa ka pengon, uy! Suminaw na ko. Yay, nagduda mo kato na ako. Pero imposible siya magduda siya eh. Ay, kinahanglan bitaw ka buwagar ko sa Darya. Pero saon man. Salamat, Danilo, kay ni Arigid ka. Migaw na kayo po Ako sa Darya, gimingaw kay kunin mo. Dali na. Dalawang tanay di kay tinggal magabian na sa kong pauli sa amua. Animal, uy! Oh, Arabi! Aga! Bubuko ko mo, Darya. Magkalagot ka na! Magkalagot ka! Oh, Sa gusto ka mabulgar at tanan ha, Danilo? Darya, say. Ha? Huwag ko mahadok si mo asawa! Og labaw nang wa ko mahadok ni mo. Darya, Og dili ko gusto mo pauli ka sa inyo rong gabi. ha? Ari kahigda tupad na ko rong gabi Hindi una. na mahimo, uy. Kinahanglan mo pauli ko. O sige, uli. Kay mo kuyo ko. Darya, Mao ka na. Papili. Ari ka matawag rong gabi una? O mukuyo ko nimo sa imong pagpauli. Ginoo ko. Ay, kapusit na yan, uy. Last Jesus kabi, hindi pa ko din tugmis Darya. Kapusit, di bayana. Bahala na ni. Mahinanok na gari di siya katubog mo sibat ko. Kinahanglan makapauli ko sa amo. Nakabusit. Gigakos mo na kong hugot kayo. Sao man rin ako, uy, ano ko makapauli sa amo? Ay, Unsa to? mura pag doon na nabuak sa gawas. Unsa? Susuyon sila ko, ha? Oo, sa ka ito nabuak. Doon na lagi nabuak sa gawas. Dan! Dan sa bintana! Arya! Nausa ka! Nausa ka, uy! Sabi na kita doon sa bintana. Tao! Tao! Siga kayong mata! Ha? Sanaw na ko, bi. Dini ka lang. Ayaw ko biyay, Danilo! Ay, diha ka lang. Umalikit na ako din, eh. Ay, nagdamgo ka lang tingali, oy. Nanalihitaw sa sala, Danilo! Dini ka lang gid, ha? Tanaw na ko sa gawas. Minaw masasala. Ay, kadapita ko ito ng abuak. Sa kusina ko nabi. Tingalig doon na iri na kasuda. Ato na ko. Yan ako sa kusina. Ayaw ko suga. Ano niya nila? Nabuak sa rin eh. Usam na itong... si Daria. Singgit. Nausam ka siya. Daria! Nausam ka, oy! Daria! Pumalis Daria si Lawak. Daria, hain ka! Tapos gawas Daria. Abri ang bintana. Daria! Daria! Wala siya bingog. Hain ba ka si Daria? Nabalik ako sa bahay. Pero akong hula-hula to ni Daria. Usam ka ito bayhan daw eh. Nawa masaya ang bahay pero nabatigin ako gano'n ay singgit ni Daria nga murag nagpingit sa kasakit. Nya nawa. Nya abli ng pultahan. Danilo? Maria, day. Kuan nadugay jugog ulit day. Dugay mi nahuma sa Nahibaw ko. Luto na lang ang pagkaon nga para gyud nimo. Kaon na. Nagluto ka di ay. O Danilo, para gyud na nimo. Espesyal gyud kaayo na akong pagkaluto. Special na pagkaluto. Ay, mukhaon na lang ko eh. Katilig magluon niya to. Gilutuan na ba ko?
Mato ko sa kusina. Kahungo siya giluto eh. Usa man eh. Kalderita ni pagkaluto. Tilawan ako eh. Labi na gituod eh. Sukad ka nakalarga ni sa kawas ang akong asawa. Labi naman kayo na siya muluto. Mukhaon ko. Pinanggadyo ko ni Maria da. Lami asa. Yun na. Kakinit lang. Usam na ako na-apil og kaon. Gahi man. Kukaon ako ba? Usam na. Usam na. Kuko! Tudlo! Tudlo ka doon taas nga kuko. Di ko may mong masayop. Kuko gini. Kuko ni sa tao. Okay, padayon lang ta mga bata. Nga puwerte yun taong kaon ni Danilo sa gilutong Maria. Apan doon na siya ay nakaon nga gahi ba? Sa tanaw niya, gamay kinitudlo niya, dunay kuko. Nga nakaon na niya. O si Maria na na sad, o ang ongo ng hati na sad. Doon na sad kini na biktima. Si Junior nagkurog kinig sa kahadlok sa diyang nasaksihan niya ang iyang inahan nga na marug kuno ang buhok. Ug mura kuno gibalik-balik ang kalawasan. Ug sa kalit lang naabot ang iyang inahan. Hala no, unsa man ni si Maria? Okay mga bata. Ano ang tapos ang supay sa akong asoy kaninyo? Mao to, gililin ako siya. Naunsa siya. Tay, nahadlo ko tay. Kalit na usabang itsura ni nanay. Nilagom siya og namarog ang iyang mga buhok. Tinuod ba yung gisulti? Wala lagi tay, tinuod lagi. Nakita ba ni mo yan nagway? Wa tay, kay nagtalikod man siya. Sa bintana man siya nagatubang. Ha? Tay, Nausap ka? Kisa marang imong gitanaw sa akong likod nga mura ka mag... Maria! Anong nahadlo ka nakakita na ko, Junior? Nay Maria. Tay Danilo. Maria! Di yan ka naman sargig ka na? Anong pirmi ka man lang yung bawa? Labi na ining orasa? Matuog na ko. Maria, kada lang. Nangutana ko ni mo. Nga nang pirmi ka mawa, ha? O, kalapok na sa naging mo mga tiil. Budetso ka na sargig na. Di ka ganing manghimatiis. Ha? Uy, ikaw kay mo pahaway na ko. Tubagaw na ko! Tay Danilo. Ayaw lang mo pag-awa niya. Tubaga ko ni igagikan! Nga walang kalapok mga! Buhay akong bukton banak kong malukibon. Maria! Asa ka pagod? Ay pagawas! Maria! Maria! Ito sa pagod ko siya. Sundan ko siya. Tay! Tay Danilo! Ayaw ko biyahe, tay! Ay, Diyos Maria. Kalit palang gawa. Pero dinig ito pagod ko siya. Yun na. Saan na sa lamisa? Bitakloban sa nakong naksan. Tay! Saan ka na eh? Kaya kakawala ko di. Tay Danilo! Uy! Oh! Tay! Sa babae, tay! Dili! Si Daria! Sino ko? Oh, kini ni Daria! Ang imong pinakakinahangakan o, Danilo. Maria! Nay Maria! Mauni naghatag ni mo kalipay ni ba, Danilo? Bana kong hangol sa lawas ng kalipay. Nasa sigaw sa bintana mo. Murag nagpadoor siya din sa sud, naglutaw lang. Tay! Nausap ang itsuri na Nay Maria! Siga sa mga mata. Maluibon ka. Ugmaw ka na ang angay ka niya. Sibog ka! Dahil ka sa kulikod! Dali! Nahadlo ka na ko, Danilo. Nahadlo ka na ko, Junior. Tungod kay pati ko og nahong, tungod kay kirat ang akong mga mata. Pati yun ko ikaw, Danilo. Danilo! Maria, ayaw! Ayaw! Pati ko ikaw maluibon ka. Nay! Nay Maria! Ayaw tong kasta kay Danilo! Awa! Junior! Junior! Mamatay ka. Sama sa kong pagpatay sa imong kabit. Maria! Maluibon. Balak ko di mo ayaw! Hakog ka. Salbahis ka. Busa angay kang mamatay. Kahit siya mga gipon, paakon ko niya. Babagat ko sa kong kamot.
Ang akong kamot. Ayaw, Maria, ayaw. Kadiro kini ako nagulitan. Kini ang agay ni mo, kinit. Langkaton ka ng imong kasing ibon. Kahit kasi ang mga kuko. Langkaton ko ni. Ayaw, Maria, ayaw. Pre, tunyo, pre. Umo ha. Nagsakan ko sa lektor. Ako sa dugan ining pagkat. Kay. Maria! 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 Maria, asawa ko! Si Maria ang umo nga kirat og mata. Maria! Maria, masilo ako. Nausap ang palagway sa umo nga kirat og mata. Ginawa ko! Dili! Maria! Ikaw ni! Maria! Ay, Maria! Junior! Anak. Junior. Junior. Manong Maria! tunyo. Manong tunyo. Maria, asawa ko! Nanong ka na mo sa ospital. Pre, atong na daw sa ospital si Maria, pre. Si Maria, siya di umo di ay! Bro! Asawa ko. Nay, Maria! Pasalaw ako niyo. Maria. Pasalaw ako niyo. Salamat. Salamat. Kaya natapos na nga ako. Ang akong Maria. Maria. Tunay papel sa bag. Kuha, Danilo. Basa. Maria! Ito, anak. Ha? Kasuwat. Dito ang hinungdan kong kung anong nahimo kong ungo. Nay! Maria! Nay, Maria! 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 Kaluwis ako kasawa. Ugo niya yung nahibog amo dito sa Canada. Mauli ay, natakdan siya. Ug samot nang mapatay siya, labi nagbabae. Kaya nahibaon na siya sa akong kahagul sa babae. Bernardino, Kato mga babae nga nabiktima niya din hiprito niyo. Mga kanhing uyab na ako kaniadto. Ug kabit na ko. sa! Ay, kahinampag ko na yung Bernardino. Maunay tinuod, pre. Ug iya gipang balbal, gipatay niya. Danilo, Pasilo ako, Maria. Pasilo ako. Dili natapos ang kung asoy ninyo ning simnauna nga naguluhan. Si Maria kirat din nilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinitanan dalit ka na to sa RMN Drama.